Unya na. Nga naman. Naa pay nagpasinog. Drugs. Ako lay sinog ng tiwas. Ngano? Drugs. Ay, sa mong kay way eyes. Ngano lagi? Gibiyaan ko ni Ishun. Gibiyaan ka? Gibiyaan. O, gabaan. Mo na resulta, namili man kay paka ka. Kano di ay? O, tubig. Halin pa na tubig dong, bugnaw kayo. Sige na lang, kape. Katawa pa pangag. My love. Libre tubig, kuot, pitaka. Ngano lagi? Drugs. Don't touch my body odor! Di ginagod. Ayaw panggunit kay nga ako mo vibrate. Drugs. Ay sa kay gihatag na ba ni Imnon tanay? Ay, paminaw sa ko. Oy, mahal pa ni tubig. Nga naman. Oh, Red Horse. Nandang. Napailas lang ni giyapo pa gyud. Ngano lagi ka? Nga, so umanin ako pinamudang ko ang bata nga way amahan. Unya magunsa pa nami budak ko ang bata bisag di ako amahan. Yabag ka. Hindi di ka maluoy na ko. Sama ni oy, gani na ibo kani mo niyong ka nga patikog lang karon mapakaloy na ka nako. Ah, come on. Drugs. Ngano? Sige na luoy kay ang bata way amahan. Sama ni oy, dili ka maluoy nako. Lahian ni duso kapati atong naong. Uso naman ang inana ron nga lahi mo Jerjer, lahi mo angkol. Oh, uso na lahi mo akon mga mungga. Ipangko ras tindira kandila oh. Libre pa sinog. Hindi mo ko ganahan eh, ganahan man ko nimo. Kaysa imo ganahan. Drugs uy. Mili pang hinampak, mili pa. Sabadi ay, Drugs. iba pa kanu nangyayo kog beer. Nga naman. Bisan pati kong naong na ako'y baruganan day. Unsa man be? Mas piliyon pa nako ang matadak sa kanal kaysa mainlove ko nimo pero ang tinuod di ko nimo mahal. Nya! Uy! Lagay! Nya, unsa ko man ni ako be nga. After all, naka-realize naman ko. Wala usawa mo ko nimi, nga ako naman gidawat ang tanan, nga kitang duwa, walay together kaysa ilaron ko nimo forever. Sorry na po. Sorry nga buwangan ka, diya purong bir buwangan ka. Sige na ba? Dili ka Ay, malo. pamugos! Nya, dili ka maluoy nga naka-realize na bi ako after all. Usa may mo na-realize? Realize? Oh, I can't live without you. ay isa isa, bilisay ala kay buko kog mat. Usa may but pasabot na. Hindi ko maguhi og wa ka. Di ka mabuhay ko ako? Gidano ko kaldero? Sultihan ti kaday, kung ako'y mga mahal, katawa ta diri ospitalo. Ay sad niyo katawi oy. Lain kayo paminawon. Ngano lagi? Tanawan ko ninyo, ikaw gipaangkan, ako gipaangkon. Lagi, lagi na dungog ra. Sa turo, gibayan dunta. Drugs. No, Sige na good, hindi ka maluoy. kung kay maluwang sponsor, nga last na lang ni. Dungagi taw ninyong biro, eh, initis luyo. Mura Drugs. kita nasa impirno. Lagi, di anghel. Drugs. Lagay! Ay, Imno sa dako ni. Wow! Cobra Energy Drink. Pagbiro mo dito, wala gyud mi klaro. Ako'y mga mahal. Nisugot na ka. Sugot ang buwanga ka, kay gawan buwanga, malarga para tagbutuan unya kadlaw. Asa man bata? Naadri. Unya, Apas ka. oh, bogo ka, kagamay bintana ana, masuod ko. Yay, nagisgot mag-apas. Ablihi kay musuod. Hoy! Oy, pa-check up na oy. Nga naman. Na diyang bata? Naa. Ato kong tanawon. Nga naman. Mura magnibabay. Tanawan ito ba? Uda? Ah, ang bata, delikado! Nga naman. Papamataw na, hindi mahon ang patay. Hoy! Bahong imbur na. Badla! Na diyang bata. Na lagi. Nak, yala kang mama ni mo ha. Nga naman. O gutomon ka na. Tiksi jud kong siguro. Teksan ka? Oh, kung gutomon ka. Oh. O di ay lollipop. Papas mo ng bata. Yay. Ako di magkaos lollipop. Hoy! Bata ra. Unya kay ako may amahan, ikay inahan, meaning kita ginikanan. Ginikanan? Can I hold your hand? Ma'am na, shower your blessing. Hugaw. Hugaw lagi. Oh, di kam ko pa. Ah, akong isa dinis Barangay Pitalo. Kining mga babae angay gining ampingan. Yan naman. Sa bukton pahigdaon, sa kubo pakatulgon. Buang. Till death do us part. Tell that to us part. Oh, pati yung tigang magbuwag ta. Ay, naghilak ha. Hindi na ko mohilak ha. Mga babae, paminaw mo ha. Apil ang mga laki. Bisag komedyante ko, di ko ganahan nga naay babae muhilak sa kong atubangan. Nga naman. Murag kumuto ng akong dugan. Kumuton? Kay ang luha, mas espesyal kaysa katawa. Ano? Paminaw, tanang tao pwede nimong katawan, usara ang angay hilakan. Hindi na ko mohilak turag sa. Ayaw naghilak ka, kay muda ko imong mata. Manang ako, makahilak jud ko. Naman. Kumana man tag siyo, pa man may bayri. Uy, panguli na mo eh, kay mular kami butuan alas 9. Inihilan ta kutob. Ano di manguli? Hoy! Uy, paguli na mo. Ay mo kalimot, ugma, continue ang atong kalingawan. Adto ta dito sa disco, ini ko magbaray show. Panood mo dito, 50 ang entrance, 40 exit, 30 layat, 20 kamang. Unyang badakpan? Bunog. Bitaw, humana nga tong show kay alas 11 ra among sabot ani nga nilapas sa tag 30 minutos. Ang tinud-anay kami ginihangyo ani mo ning nagdubol atong kalingawan kay ugma moadto mi sa Butuan City. Salamat kaninyo, happy fiesta.